Sa lolong karong gabi, adto ni Karina si Donna aron itanyag ang iyang tabang. Unya, madungog ni Bella ang panag-istorya nila ni Lolong ug Karina kalabot sa atubaw. Samtang sukmata ni Karina si Mayor Marco gumikan sa kalit nga pakig-alayo ni ini sa mga banson. Pipila ka higayon usab nga luwason ni Lolong si Dakila ug ang uban pang mga buaya gikan sa pagpamomba sa mga croc hunters. Gumikan ni ini mabalaka ug masuko kaniya ang iyang tiyo Narsing ug tiya Isabel. Hangtod nga palayason ni Lolong si Dakila gikan sa tumahan. Samtang sa naghinapos nga Love You Stranger, mas mudako ang sunog nga milamoy sa mansyon sa mga dilapas ug dunay moabot aron luwason si Alfie. Mibalik sab si Ben aron luwason si Tristan. Apan matumbahan si Tristan sa nasunog nga kahoy ug mamatay kini. Kinsa pa kaha ang makaluwas gikan sa nagdilaab nga mansyon? Ibalita ang kalabot sa sunog ang pagkamatay ni Tristan ug pagkakumbikto sa rape ug kidnapping case nila ni Alfie ug Tristan. Samtang mubiya na si LJ aron moadto sa New York University alang sa film scholarship ug maghuwat kaniya si Ben.